Ang ato mensahe karon ning kagabion dinhi nato gikuha sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 bersikulo 1 mga igsoon. Kung naa na boy mga Bible, Bisaya gid akong ginagamit pero may mga igsoon. Gingon dinhi one verse lang ni mga igsoon, ikaduhang Korinto 7:1. Minahal kong mga igsoon, tungod niining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas ug espiritu. Maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi nga mahadlokon sa Dios. Mao na ang atong pagkahisgutan karon mga sa gitagiya sa balaang espiritu mga igsoon. Amahan namo ang labing gamahanan dalaygon kay Ginoo sa mga kinabuhi. Salamat o Dios kadaugan nga imong paabot karon nga ang among mga pagampo amo na napaabot kanimo sa tabang sa imong balaang espiritu Ginoo. Salamat sa pagtimbayayong sa mga kaigsunan nga kini Lord nahimong humot nga halad kanimo ang among mga pagampo ni man among mga pag-awit kaniya ug mga pagpasalamat o Dios. Og nini kagabiyon sa among pagpaminaw sa imong pulong, ikaw magauban, magagiya. O Lord, wala kay labyan sa matag usa Ginoo, magapamuhat ka gyud sa mga kasing-kasing gunahuna Ginoo Lord, ang imong balaang espiritu Ginoo magapamuhat sa matag usa malukop sa imong presensya ang matag usa Ginoo. Ingon man ako Lord nga imong gamiton nining kagabion karon Ginoo sa kinatibuk-an, ikaw ang among saligan nga magadumala nining tanan gikan sa among pagpaminaw sa imong pulong sa among mga nahimutangan, ilikay kami sa mga kabanha. Mayngon man Lord ang pag-sustain sa among mga internet connection or data connection nga gigamit sa matag usa Ginoo. Dalaygon ka Dios Lord kani among mga pag-ampo mga pasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So ang mga igsoon kung atong nadungog kaganiya nga hinluan ta ang atong kagalingon sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas ug espiritu. So kung i-relate nato ni siya sa pagpananom mga igsoon, atong hinluan ang tanom, kuhaan natong mga laya, atong habuk-habukan ang yuta, triman nato. So kuhaon nato ang mga daot nga parte aron ang magpabilin ang mga maayo nga parte sa tanom mga igsoon. Ug aron pod mo tanos straight ug makapamunga og tarong. So muna atong pag-relate sa farming mga igsoon, pagpanghinlo. So makita nato diri nga nag-start kini ingon ni Apostol Pablo nga mga minahal kong mga igsoon. So iya gyud gipakita, gipabati ni Apostol Pablo ang iyang pagmahal, ang iyang pagtagad ug paghatag importansya sa mga magtotoo ni Kristo sama niya. Giisip gayud kini niyang mga igsoon ug giingon pa gid gimahal niya mga igsoon. So minahal kong mga igsoon. So makita nato diha ang letters nga intended sa mga igsuon ng mga nagtuo, mga nagdawat ni Ginoong Hesus. Lakip lahos kana kanato mga igsoon. So saad kana sa nga ay kasiguruhan, saad sa paglaom, saad sa kaluwasan. Bisan unsa man ang atong giatubang nga sitwasyon, madasig kita mga igsoon. So ang atong title niini manghinlo kita. Unsa man atong hinluan? So sa atong panglawas naman tay proper hygiene. Usahay maligo o pirmi di ay. Panutbrush, haircut, di ba? Uban pa nga mga pag-hygiene, pagpanghinlo sa atong lawas. So normal na nato ang ginabuhat, daily ginato na ginabuhat mga igsoon ang pagpanghinlo. So una nga punto kay naangko nato ang saad sa Dios. Ngano manghinlo ta kay naangko nato ang mga saad sa Dios. Sa unang Korinto 6:16 mao na ang iyang saad. Kung imong balikan ang context niini makita nimo nga ang ingon sa Ginoo, magpuyo ako ug makig-uban sa akong katawhan, mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Sa verse 18,
Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan. Kay sumpay man kini mga igsoon sa context nga atong gisgutan atong mga atong niagi mahitungod sa dili makighiusa sa mga dili iya sa Dios, sa mga dili magtotoo kay dili gid magkauyon, dili gid pwede magsabay ang mga iya sa Dios ug dili iya sa Dios. So muna ang nga likayan ang bisan unsa nga makahugaw sa lawas ug espiritu. So una, unsa man nga makahugaw sa tong lawas, unsa may mga daotan, saan nato pag-ila nga aron kana atong maundangan, aron kana atong malikayan. So Galacia 5:19 paingon sa 21 giingon nganhi sayon kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw ug gilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, sa pagkamasinahon, sa pagkapalahubog, sa pagkamatuyangon, sa luwas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. So busa pasidanaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat nining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. So muna ang mga dapat likayan, pagahinluan kung anaa nasakop liha ang atong mga pagpadayon sa pagkinabuhi, muna na atong hinluan likayan nga dili ta magpadayon ni ana nga buhat kay kana nga buhat walay luna alang sa gingharian sa Dios. Mao na ang si Pablo mismo niingon, pasidan-an ko kamo kay mao na akong gihimo kaniadto. So ingana di ay si Pablo. Daghan kay gimension ni angkon siya nga siya usab sama sa iyang gihimo kaniadto. So mao na si Pablo nga daghan ang nasulat karon sa Biblia nga atong nakahatag og dakong kausaban ang Dios nagapadayag sa iya nga iya kanang masulat ang daghan nga mga sulat diha sa New Testament mga igsoon. So nigingon pag diha gipang-mention ang mga dautan nga mga buhat nga angay likayan og giyon diha ug uban pang mga butang nga sama niini. Mo nang ginalalisan sa uban, wala man giapil diha sa Bible ang drugs, asa mabasa ang drugs, asa mabasa ang dili maayo ang panigarilyo, asa mabasa ang dili maayo magmarites, o asa mabasa mga igsoon, mga butang nga sama ni ini nga ngilad usab. Apil na kana. Basta gani buhat, butang nga dili makapahimuot sa Ginoo, kita mismo na sayod nga dili makaayo, mga binastos ug uban pa apil na siya sa gisgutan sa Galacia 5:19 paingon sa 21. Diba? Pwede man naman kung tao nga kargado dili man mabasa sa Biblia, dili man mabasa sa Biblia. Sige, kay dili man mabasa sa Biblia, sige. Pag-drugs sa imong pamilya, mag-drugs ka kay wala man diha sa ang Biblia, wala man mabasa diha. Pero mga igsoon, kung mabasa nimo nga mga butang nga dili maayo nga sama niini gi-mention diha, apil na kana mga igsoon. Wala dili na nga literal gyud nga makita letter by letter, word for word nga makita nato ay hada na totohan. Kung dili unsa ang mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo. Di ba ingon sa pulong sa Ginoo sa 1 Corinto 10:31 nga whatever you do, whether you eat or drink or whatever we do it all for the glory of God. Pero kung kanang imong gibuhat, nagtuo ka nga dili makaayo, dili para sa Ginoo, dili makapahimuot sa Ginoo, nga sa ato pa bisan wala na diyan nasulat sa Biblia, pero ngalan nga mga butang kana nga ngilad sama sa gimension kaniya, angayan nato na likayan, angayan nato na undangon. Mga igsoon, amen ba mga igsoon? Likay nato ang mga nagbuhat niini ug kita usab nga nagpadayon sa pagbuhat sa ingon. So
Dili man na ingon nga sa atong pagdawat ni Ginoong Hesus perfect dayon ta diretso na may uban nga naa pagyapon ni pilit pa sa ila ang uban nga mga bisyo, di ba? So kay mao ni ato nadungog karon ang Ginoo magapadayag unta sa matag usa aron mahinluan nato ang atong lawas ug espiritu. Gani na mention pod nga likayan po nato ang mga pagtutuo, ang mga pag-entertain sa mga Dios o uban og ingon man ang mga dili ingon nato or magsimba o maghalad kanila mga igsoon. So mo po na likayan po nato kana o especially gyud paglikay pag-separate kanila kay ilang kinabuhi naa pa man sa mga kahilayan, naa pa man sa ilang mga bisyo ug naa pa sa pagsimba sa Dios. So kay sumpay man kini ni atong mensahe sa 1 Corinto 6 nga ayaw kamo pagkighiusa sa mga dili iya sa Dios or dili man totoo. So 1 Corinto 5:9 payon sa 11 sa sulat nga gipadala ko kaninyo gisultihan ko kamo nga dili makigugoy-hugoy sa mga tawo nga makilawason. Ang ipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat og malaw-ay o ang mga hakog o malapason sa balaod o nagsimba sa mga Dios. Kay kinahanglan man gayud nga sa hingpit mo gawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. So gawas ana na paggiday gininsyon ng Ginoo diri siyang pulong ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihalawason o hakog o nagsimba sa mga Dios o tigbutang-butang o palahubog o kawatan. Likaye bisan ang pagpakigsalo sa maong tawo. So muna di ay dili lang di ay sa naa sa gawas sa church apil di ay nga gimension diri nga bantayan kanang nga tawo likayan kini nga tawo bisan ang pagkigsalo kaniya. Unod Tesalonica 3:11 pingon sa 15 mga igsoon ayaw kamo pagtapol sa pagbuhat og maayo. Kun dunay dili mo sunod sa among gisugo pinaagi nining sulata panid siya ug ayaw na pagig-uban kaniya aron maulaw siya. Ayaw siya isipang kaaway apan pasidan-i hinuon siya ingon nga igsoon. So muna akong ingon karon nga igo lang ko magpasidaan dili nako kaya nga usabon ang atong mga kinaiya o kini usab ang pasidaan nga akong gingon pasidaan kini sa ako o pasidaan kanatong tanan mga igsoon nga likayan. Ikaduhang Timoteo 2:22 likay ang mga daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon tinguhahin noon ang pagkamatarong pagtuo gugma ug pakigdait uban ni adtong maputli ug kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. So muna atong tinguhaon dili ang mga butang nga ginagusto gid kaayo sa mga batan-on nga nagpusok kaayo mga batan-on gusto sila enjoy nga walay walay katagbawan gusto pag more. So muna mga igsoon so kung magpadayon ta niana dili maayo. Ikaduhang Korinto 15:33 ayaw kamo patunto or ayaw kamo pailad ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. So makadaot ba sa maayong pamatasan ang daotang kauban? Amen mga igsoon. So likayan tagid sila ug undangon ta ang mga gawi nga dili Dios nun. Sukla nato ang mga tinguha sa atong lawas. So, Galacia 5:16 kini ang akong isulti kaninyo pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Roma 6:6 kay nasayod kita nga atong daan ug kasala nga pagkatao gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini dili na kita maulipon sa sala. Busa isipang inyong kagalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios hiniusa kang Kristo Jesus. Apan salamat sa Dios sa verse 17 kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala karon sa kinasingkasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga dadawat ninyo. So kung magpadayon kita mga igsoon sa pag-uban kanila dili kita dawaton sa Dios ug ang iyang presensya ang iyang mga saad dili nato maangkon. Muna mga igsoon manghinlo kita gikan sa paglikay kanila o paglikay sa atong mga gawi nga nagpabilin paghihapon bisan kita nagkumpisal nagaangkon nga kita magtotoo ni Kristo Jesus.
sa manghinlo kita kay naangkon man nato ang saad sa Dios nga siya atong amahan, kita iyang mga anak, o ikaduhang punto kay siya hinlo man og balaan. So muna ang unahan nga sa ikaduhang Korinto City 1, unahan anang atong gibasa maningkamot. Maningkamot kita aron mabalaan ang pasabot diha dili ang atong own nga strength, but diha sa pagkinabuhi nga mahinudlokon sa Dios. Kay ang Dios dayag kaniya ang tanang tinago. So ang iyang gusto lang nga mahinudlokon kita kaniya, kay ang tao nga mahinudlokon sa Dios, mahinudlokon usab nga mobuhat sa mga dili makapahimuot sa Dios. So, imposible ka sa tao nga magapadayon og buhat sa sala kung siya aware nga ang Dios makakita bisan asa na sa unsa ang atong buhaton. Kung ang tao mahadlok sa Dios, siya mag-aamping gayud bisan sa iyang mga pulong, bisan sa iyang mga buhat o sa iyang pangunahuna mga igsoon. So mag-aamping kita sa pulong sa Dios, sa iyang balaod, sa iyang mga sugo, sama sa giingon sa Salmo 119:9-11, unsay buhaton sa kabatanon aron magmaputli ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa verse 10, sa tibuok kong kasing-kasing nag-alaga daw kanimo apan ayaw itugot na makalapas ako sa imong mga sugo. Sa verse 11, giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. So nindot kayo no, ang pag-amping gayud sa balaod, sa sugo, sa pulong sa Dios sa atong kasing-kasing mao ang mag-aamping kanato aron malikay nga makahimo og salaod. So padayon nato nga ugmaron ang atong relasyon sa Dios, atong magpapuno ta sa balaang espiritu, pinaagi sa makanunayon nga pag-ampo, makanunayon nga pagsimba kaniya sa tinud-anay, pagahin og panahon kaniya, pagpamalandong sa iyang pulong. So dili nato limbungan ang unsang atong gisulti at tubangan sa mga tao nga moingon kita nga akong priority ang Ginoo. Akong priority ang Ginoo, pero di ay ang atong priority mao ang atong panikay-sikay o unsa pa ang atong pagkinabuhi. Pwede man ta manikay-sikay, manginabuhi apan ana ang Ginoo sa atong mga pangunahuna, mga panglantaw, unsa man ang atong tingusbawan sa atong pagpanginabuhi, kabahin ang Dios niya ana. Mo nagingon sa mga waling atong nadungog kay Pastor Sid nga ang Dios dili concern kung nilampos ka sa imong pag-eskwela or nadato ka kung di ay siya apil, dili siya mahimaya mga igsoon, ay haras siya mudawat ni ana kung ang imong mga kalampusan imong gipahinungod tugad bidag glory ang tanan. Sa gitinaw gayon ni Pablo nga dili maangkon ang mga gisaad sa Dios kung wala ang kinabuhi nga balaan, ang pagkamatarong, ang pagkaligdong ug pagbiya sa dautan ug ang pagtugyan ngadto sa Dios. So naay mga tawo nga dili tinuod nga nakaangkon sa saad sa Dios. Mao nay nga naay mga tawo nga nag-angkon nga sila gustuhanon sila sa una pero nawad-an na sila sa kalipay. Kay mga igsoon giingon sa Juan 15:10, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. So unsaon man nga mawad-ag kalipay ang Kristohanon kung kani nga saad ang iyang maangkon. Sa ug kani nga saad nga maangkon kung iya kini gikinabuhi. Klaro man giingon ni Apostol Pablo nga rejoice, always rejoice. Diba? Pagpasalamat, pag-ampos na ng panahon, diba? Malipayon, pag-ampos na ng panahon, ug pasalamat sa bisan unsay mudangan. So klaro, mga igsoon. So naapoy mga igsoon nga nawad-an sa Dios nung panalipod. Wala na sila kumpiyansa silang kaulingon ang uban. Bisag unsa nalay safety nga pagabuhaton kay kabalaka pirmi. Sa ingon sa Juan 17:12, samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako
Gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala. Gawas ni atong tawo nga gitakda nga mawala kayod aron matuman ang kasulatan. Sa verse 15, wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan kun dili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. So prayer ni Ginoong Hesus ngadto sa Amahan nga aron alang sa pagbantay sa mga katawhan nga iyang gipili. So naagi pagproteksyon pero ang mga tao nakalisang kay dili day tinuod ang ilang nadawat kay wala man kini magresulta sa ilang mga pagkinabuhi. Aduna sa mga katawhan nga wala na mga tubag sa ilang mga pag-ampo. Maayo unta kayo ang hanay sa ilang mga prayer, ang ilang prosesyon sa ilang prayer, ang ilang mga tuno sa ilang prayer apan mga igsoon tungod kay wala ang pagpanghinlo, wala ang pagkinabuhi nga uyon sa kabut-on sa Dios, mao nga ang ilang mga pag-ampo wala na yung mga katubagan. John 15:7, kung magpabilin ka mo kanako, ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo ka mo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Dili ka mo ang nagpili kanako, ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. So muna ang yakabati, muna ang mga katawhan nga nagaampo nga wala na mga katubangan. Aduna sa mga katawhan nga dili nila kakabati ang presensya sa Dios. Sa John 14:21, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya, nahigugma kanako ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kagulingon ngadto kaniya. Sa verse 23, si Jesus mitubag nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong Amahan ug akong Amahan ug ako mo anha ug magpuyo diha kaniya. So muna mga igsoon, naa unta ma-feel unta ang paghigugma sa Dios, ang presensya sa Dios ni adtong katawhan kun siya tinuod nga nagatuo sa kinasingkasing sa Dios ug siya gaan nga modawat sa sugo sa Dios ug mutuman niini. So naa gayud ang pagtuman sa sugo sa Dios mao nga magpabilin ang mga katubagan sa mga pag-ampo, magpabilin mga masinatian ang presensya sa Dios o gingon diri ayaw pagpahiyon sa kalibutan ug sa mga dili Dios nun nga tinuohan. Dili Dios nun nga kinaiya mga atong pagpanghinlo, pagalikayan. Dili Dios nun nga kinaiya og kagawian kay makawala ka na sa kaayuhan labi na sa presensya sa Dios ug sa iyang mga saad. Munay kuya mga igsoon. Di na gani mo ma-feel ang presensya sa Dios, di na gani mo mabati ang kanindot sa mga saad. Kuyaw na kana mga igsoon tungod kana sa atong pagpasagad nga nagapadayon kita nga walay pagpanghinlo sa atong nga pagkinabuhi. Nagadaghan ang dangan sagbot sa atong kinabuhi no nang magauga ug magalayo gitag samot sa Dios mga igsoon. So mga igsoon sa atong isgutan karon kaya nato nga magkinabuhi nga balaan, magalikay sa mga makadaot sa atong pagkinabuhi kinaangkon man nato ang saad sa Dios nga siya atong ginikanan, atong Amahan. Kita iyang mga anak. So magpatabang kita mga igsoon, magpatabang kita sa gamhanang magtatabang nga mao ang balang espiritu. Amen mga igsoon. Isaiah 59:1-2, ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas. Dili usab bungol ang indalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinung kalapasan mo nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala mo hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. So muna mga igsoon aron magmapuslanon ang atong prayer meeting corporate panagiusa atong prayer personal debosyon nato mga igsoon kanunayon kinahanglan kita maghinlo diha sa bisan unsa nga mga hugaw ug makahugaw pa
kay aron ma-enjoy nato padayon ang presensya sa Dios nga siya magapuyo ug magauban ug magapabati sa inamahan nga pag-atiman kanato isip siya atong amahan ug kita iyang mga anak. So pagka nindot pamalandungan mga igsoon sa pulong sa Dios nga iyang saad busa magahinlo kita aron ang hugaw mawala kanato ug ang kahinlo sa Dios ang iyang pagkabalaan mao ang maangko nato pinagi sa atong pagtuo ni Ginoong Hesus. Salamat sa iyang pulong ug mag-ampo kita mga igsoon. Dios amahan labing gamanan dalaygon ka Ginoo Lord God sa imong pulong sa daghang pulong Lord nga among nadungog karon himo Ginoo nga dili kini molabay nga kamang nga kawang Lord ang imong balang espiritu Ginoo ang Lord magapamuhat Lord sa matag sitwasyon nga among magakinagbo Lord tabangi kami nga malikay kami nga mahitong pawak Lord sa mga kahugaw mga tentasyon o tabangi kami nga among tinguhaon Lord ang mga matarong nga buhat tinguhaon namo ang mga tinguha sa balang espiritu nga mo'y gipangandoy nimo Ginoo mo'y makapahimuot kanimo Ginoo tabangi ang matag usa Lord nga magpabilin kanunay namo masinati ang imong mga saad ang imong presensya ang imong mga katubagan sa among pag-ampo Ginoo kay ikaw man ang among amahan nga labing gamahanan amahan nga tagbo sa tanan namong panginahanglan. Amahan nga magahatag ka na mong hingpit nga kalipay. Ginoo salamat kay sa tanan dalaygon ka kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Amen. Salamat Ginoo sa maong mga o among pagampo nga ang tanan kaming tanan nga niya karon sa tigom nadasig o nakabaton og dugang mga panglantaw, boldness diha sa among mga pagampo, pagduol kanimo. Tungod kay ikaw maminaw man sa among mga pagampo. Salamat kayo Ginoo. Og sa atong closing prayer, maigsoon, magampo ta. Langit nung Amahan, sa pagtapos namo sa among kalihukan ini kagamion sa among prayer meeting sa Central Zone, among dalon sa pagampo o Dios ang dugang mga alampuanan sa panubig. Ginoo ikaw magahatag og tubig sa mga kaigsuonan labi na sa mga konsumidor nga imong mga kanakan nga naa sa mga habog nga mga lugar. Padayon ka o Dios nga maga-supply. Lord, kung kinahanglan ang pasensya nga mulambo sa imong mga kanakan, Lord, ihatag kini. Lord, salamat kayo sa maong mga kahigayunan sa pagpalambo sa among mga espirituhanon nga mga kinaiya. Lord, amo sa pagampo nga ang mga hospital, Lord, dili kawad-an sa mga health workers. O ilang binagyod Ginoo ang provincial hospital, ang NMMC, Lord, ang ilahang pag-atiman sa panghinlo diha Ginoo magmalambuon o amo kining gidala kanimo kay kung ami magareklamo wala man kini kapuslanan o makahatag lang kinig sakit sa among mga dughan busa amo kining gidala diha kanimo alang sa imong pagtagad ikaw Ginoo ang maghatag sa kusog sa mga tawo nga mga involved niini o ikaw Ginoo ang magpakamaayo ngadto kanila. Dalaygon ka o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan og sa among pagpamahulay nining kagabion among pagampo nga ikaw magauban kanamo imo kaming tagaan sa mahinanukon spouse Lord sa among pagpahulay o sa pagmata namo sa kabuntagon bago ang among kusog nga moatubang sa mga tahas nga imong giandam alang kanamo og mga adlaw. Salamat kay Ginoo dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among mapagampo, kini among mapagpasalamat ibalik namo diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. O maayong gabi kanatong tanan diha sa Facebook, no? O dinhi sa Zoom mga pagpanimbaya kanatong tanan. Tuson family, no? Tuson family, bibor kayo ni sila. Maayong gabi kaninyong tanan. Brother John Ray, salamat. Oh, bibo kayo ni sila. Okay. Okay. God bless everyone. God bless everyone. Kaninyo sa Facebook, God bless. Salamat sa inyong pagduyog. Salamat sa kusong magyata sa Ginoo. Thank you, Lord. Bye.